Maayong hapon. Maayong hapon sa inyo tanan nga nagtan-aw karon. So kagahapon, no, atong nahuman ang Genesis chapter 19. So karon atong padayonon og basa ang Biblia diha sa Genesis chapter 20. Okay, so Genesis chapter 20 na ta, no? Before ta magbasa, mag-ampo ta kadali. Okay, so Ginoong Dios, salamat kay Ginoo sa kahigayunan nga makalingkod, makabasa sa imong pulong, Lord. I pray Ginoo nga ang imong pulong, Ginoo, makahatag ka na magdugang kadasig, O God, sa mong pagsalig o pagtuo diha kanimo. I pray nga ikaw magaministeryo, Ginoo, sa mong matag usa ka kasing-kasing. And Lord, I pray nga bisan pag sa mga nagtan-aw, Ginoo, I pray nga mo silang panalanginan, Ginoo. I pray nga ikaw magaministeryo usab ngadto kanila. Nga ang imong pulong, Lord, makig-istorya ka namo, O God. And Lord, tabangi kami, Ginoo, nga ang imong pulong mahimo namong gabayan, O God, sa mga matag adlaw nga pagkinabuhi diri sa kalibutan. So Lord, salamat nga hunaw kasing-kasing, Ginoo. All in, Lord, sa imuhang mga pulong, Lord. We will receive it, O God. Among dawato ng imong pulong, Ginoo, nga kanang adunay kalipay. Salamat, Ginoo. Ikaw makig-istorya ka namo pinagi sa imuhang balang espiritu, Ginoo, pinagi sa imong pulong. Dalaygon ikaw among ginaimbitahan karon, gamita, Ginoo, akong baba nga mobasa sa imong pulong, Ginoo, aron kini among madungog, Ginoo, kay ngon imong pulong, O God, nga pinagi sa among paminaw, Lord God, ang among pagtuo, Ginoo, mahimo nga ma-cultivate, Lord, mo ang among pagtuo, Ginoo, mahimong mo tubo, O God. Salamat, Ginoo. Dalaygon ikaw. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, so padayon ta sa chapter 20, okay? So verse 1. Ingon dali. Mibalhin si Abraham gikan sa Mamre ngadto sa Negeb. Og mipuyo siya tunga-tunga sa Kadesh og Sur. Okay, samtang nagpuyo siya sa Gerar, nagpatuo siya kanila nga igsuon niya si Sarah nga iyang asawa. Busa si Sarah gipakuha ni Abimelech ang hari sa Gerar. Usa ka gabi ni ana mipakita ang Dios kang Abimelech pinaagi sa usa ka damgo og miingon, mamatay ka kay minyo si Sarah nga imong gikuha. So na gipadamgo sa Ginoo si Abimelech, no? Okay, ang hari. Okay, verse 4. Apan wala pa na makahilabot si Abimelech kang Sarah. Og miingon si Abimelech, Ginoo, patyon mo ba di ay ako og ang akong katawhan nga wala ay sala? So, lami kailang ko ano conversation ba? Na siya kon sa Ginoo kanang personal nga pag-istorya bitaw, no? Kini pinagi sa damgo. Kay padayon ta, verse 5. Mingon man gud si Abraham nga si Sarah iyang igsuon og si Sarah miingon usab nga si Abraham iyang igsuon. Busa gihimo ko kini ubos sa pagtuo nga dili dautan ang gibuhat ko. So si Abimelech nay kahadlok sa Ginoo, no? Sorry. Na si kahadlok sa Ginoo kay iya magikuan nga kini ba maayo or dili, di ba? No? So maayo gyud nang magkuan ta kanang maghunahuna tag maayo dili ba, no? Unya atong buhaton ang maayo nga butang. Okay? So, padayon ta sa verse 6. Mitubag ang Dios pinaagi gihapon sa damgo. Tinuod, gibuhat mo kini nga walay daotang tuyo. Busa, aron dili ka makasala kanako, wala ko ikaw tuguti sa paghilabot kaniya. Oh. Verse 7. Apan iuli karon ang babayi ngadto sa iyang bana kay ang iyang bana propeta. Og iampo kaniya aron dili ka mamatay. Apan kung ang babaye dili mo iuli, ingon ang Ginoo, pasidan-an ko ikaw nga mamatay kagayod og ang tanan mong katawhan. Grabe ang punishment sa una sa Old Testament bano kay kanang ana bitaw kaayo dayon kung diretsohon bitaw. Karon sa New Testament kay di ba gibayran naman ni Jesus atong mga sala, no? Ang grasya, grasya gyapon ang Ginoo sa una, di ba? Pero mas kanang at kita karon ba mas daghan kay itag kanang chances after chances nga gihatag sa Ginoo para kung makasala bitaw ta tagantay siya kapila ka beses nga para mangayo tag pasaylo sa iya, ha? No? Habang buhi pa ta ingon pa, di ba, na ay pag-asa. So naagi pun tay pag-asa diya sa Ginoo.
God, di jud talungan sa Ginoo nga magpaubos bitaw sa iyaha kung natay sala kay may gugmaon man siya nga Dios. Mupasaylo man gyud siya, di ba? No? So kinsa may wala ka experience diri nga wa gipasaylo sa Ginoo. Di ba gipasaylo man tatanan sa Ginoo, no? Sa dihang muduol ta niya nga sincero ba atong kasing-kasing nga Lord, pasaylo ako sa akong mga sala Ginoo. God. Kanang ana bitaw kanang sincero imong kasing-kasing ba? Og makita sa Ginoo imong kasing-kasing nga sincero, tabangan kaniya, pasayloon dayon kaniya. Ug trohon pa jud kaniya. Usbon ba ang imong kinaiya, usbon ang imong pagkatao, no? So padayon ta verse 8. Okay, verse 8. Busa sayo sa buntag gipatawag ni Abimelech ang tanan niyang mga sulugoon. Gisuginlan niya sila. Okay, so yung gisultihan no mahitungod sa iyang sigurong damgo. Or sa ba no? Okay, padayon ta. Sorry ha kay murag tugna magugaayo kung ilong murag ning kuan. Okay, so mahitungod ni ining mga butanga ug nangahadlok sila pag-ayo. Okay. Unya gipaatubang ni Abimelech si Abraham o gipangutana. Pangutana ni Abimelech, no? Nganong gibuhat mo man kini kanamo? Unsay daotan nga akong nahimo kanimo aron ako ug ang akong gingharian dad-an mo dakong kadaot nga dili gayud angay mong buhaton kanako. Nganong gibuhat mo man kini? So niingon ang hari, no, nangutana siya kay Abraham. Okay, so kuan na to unsay gitubag ni Abraham. Verse 11. Si Abraham mitubag, nagtuo man gud ako nga dinhi wala gayoy nahadlok sa Dios. Ug nga lila akong patyon aron mailog nila ang akong asawa. So mao na iyang rason nganong namakak siya para ang iyang kinabuhi mas safe ba? Dili siya patyon, no? Okay, so verse 12. Ang tinuod mao nga siya akong igsuon kay anak man siya sa akong amahan apan dili sa akong inahan og gipangasawa ko siya. So sa Old Testament pwede pa na siya sa una, no? Kay para managahan ang ilahang kaliwat, no? Pero okay. So ang tinuoray na sayo, di ba? Okay, verse 13. Busa sa pagpadala sa Dios kanako gikan sa balay sa akong amahan ngadto sa laing nasod, giingnan ko si Sarah, bisag asa kita ingna nga igsuon mo ako og pinaagi niini, ikapakita mo ang imong pagka maunungon kanako. Kaya pag si Abraham, no, kay siya kung ingnon nimo nga igsuon ko nimo, mao nimo diri nimo mapakita nga love ko nimo or nga giunungan ko nimo, di ba? Kay ang gikahadlokan gyud ni Abraham nga kung mabaluan nga kuan bitaw nga nga mag-asawa sila, pwede nga patyon siya labi na walay kahadlok sa Ginoo ang tao nga o mga tao nga ilang adtuan. So kung moingon siya nga igsuon sila, so na sila special treatment kay gwapa man si Sarah, no? So maka-benefit si Abraham. Kuya pud kay siya kay Dia, no? Okay, so asa naman ta? Okay. Okay, so verse 14 na ta. Unya giuli ni Abimelech si Sarah ngadto kang Abraham o gihatagan usab siyag mga karnero, mga baka og mga ulipon. 15. Giingnan niya si Abraham, ania ang tibuok kong yuta, makapuyo ka dinhi bisag asa. Giingnan niya si Sarah, hatagan ko ang imong igsuon og 1,000 kasalapi nga plata. Panalanginan pa sila, no? Kini maoy ilhanan alang sa tanan mong kauban nga wala ko ikaw kahilabti og masayran sa tanan nga wala kay nabuhat nga daotan. Kaya po lang pamaagi sa una, no? Okay, so verse 17 and 18. Gihimo sa Ginoo nga dili manganak ang tanang babay sa panimalay ni Abimelech, tungod sa nahitabo kang Sarah nga asawa ni Abraham. Okay. Busa, nagampo si Abraham alang kang Abimelech o giayo siya sa Dios. Giayo usab ang iyang asawa o ang iyang mga ulipon nga babayi aron sila manganak. Amen. So, giampuan, no? Giampuan para maayo sila ngang banay ni Abimelech makaanak na. Okay, so on. Muna siya ang verse 20
verse 20, sorry. Chapter 20. So karon, padayon na to ang chapter 21 kay murag gamay ra man to siya, no? 18 verses ra kutob. So padayon na to ang 21. Si mao ni siya ang kaagi or ang time nga mataw na si Isaac sa chapter 21. Okay? So verse 1. Gipanalanginan sa Ginoo si Sarah sumala sa iyang gisaad ug nagsabak siya og nanganak og batang lalaki. Sa dihang tigulang na si Abraham. Sa dihang tigulang na si Abraham, no? Nataw ang bata sa adlaw nga gisaad sa Dios. Di ba? Ingon siya nga katong time nga pag-ingon niya nga ing-ani nga time sa sunod tuig. So nahitabo siya, no? So verse 4. Okay, timan ana to ang Ginoo pag mo promise siya, tinud-on jud niya. Dili siya pare sa tao nga may promise niya man dili di ito mahitabo, no? Si kagulat-hulat niya wala di ito. Okay, so anyway, pag ang Ginoo mo ingon, tinuod jud na siya igsoon. So dili na ta angay nga magduha-duha, no? Although na may time ang magduha-duha gid ta ba. Pero ato jang pugso na tong kaugalingon nga dili ta magduha-duha, no? Dili lang ikaw nakaagyan na igsoon. Even ako naka-experience po ko ana nga time nga murag kanang naglibog ko. Pero salamat kay grasya sa Ginoo. Kanang nang iyang pulong ba mo stand out yun, no? Kay ingon pa the truth will set you free, no? Ang kamatuuran gyud maghatagan nato og kanang kagawasan. Okay, so verse 2 ay 3 na ta. Ginganlan ni Abraham ang iyang anak og Isaac. Okay, 4. Sa 8 na kaadlaw ang bata, gituli siya ni Abraham sumala sa gisugo kaniya sa Dios. Usa ka gatos katuig ang edad ni Abraham sa pagkatawo ni Isaac. Miingon si Sarah, gilipay og gipakatawa ako sa Dios. Mga tawa ang tanan uban kanako inig kasayod nila niini. Unya midugang siya sa pag-ingon, kay kinsay makasulti kang Abraham nga ako makapasuso pa. Apan ako nanganak og batang lalaki bisag tigulang na si Abraham. Nagtubo ang bata og sa adlaw sa paglutas niya, no? Nagtubo ang bata og sa adlaw sa paglutas niya nagkumbirag dako si Abraham. So naghanda sila, nag-celebrate, no? Katong paglutas sa bata. Okay, verse 9. Usa ka adlaw ni ana si Ishmael, remember ang anak ni Abraham sa iyang ulipon nga si Hagar, di ba? Kay naguna-una sila nga basin og dira na lang ko sa ulipon makabaton og anak, no? Pero dili to siya ang will sa Ginoo. Will to ni Sarah, di ba? Okay, so tong padayunon. Okay. Usa ka adlaw ni ana si Ishmael nga anak ni Abraham og ni Hagar nga ihaptuhanon nagdula uban kang Isaac nga anak ni Sarah. Nagdula sila. Sa pagkakita ni Sarah niini giingnan niya si Abraham. Papahawaag kining ulipon nga babayi og ang iyang anak. Kinahanglan dili mo bahinan sa imong katigayunan ang iyang anak kay ang akong anak nga si Isaac mauray angay manunod niini. Piya po kayo kanang si Sarah, no? Okay, verse 11. Nakapag-ul kini pag-ayo kang Abraham kay si Ishmael iya man usab nga anak. Bitaw, di ba? Kanang murag unfair, no? Kay ang duha ka bata siya may amahan, no? Pero lahig mama. No? Ang usa tungod sa suggestion sa iyang asawa pod. Ay, di jud ay maayo no ma. Maguna-una gid ta mga asawa. Di ba? So verse 12. Apan ang Dios miingon kang Abraham, ayaw ka gool sa bata og sa imong ulipon nga si Hagar. Buhata ang giingon kanimo ni Sarah kay pinaagi kang Isaac maimo ang mga kaliwat nga akong gisaad. Di ba? Nagisaad ang Ginoo nga dili maihap ang imong kaliwat. Okay. Hatagan ko usab og daghang anak ang anak sa ulipon aron mahimo silang nasod kay siya usab imo mang anak. So gipanalanginan gyapon sa Ginoo ang anak ni Abraham kang Hagar, no? So wala gipasagdan sa Ginoo si Hagar or si Ishmael, no? Si Hagar o si Ishmael.
So fair gyud ang Ginoo, no? Okay. So 14. Sayo sa pagkabuntag gihatagan ni Abraham si Hagar og kalanon og tubig nga gidsulod sa panit nga sudlanan. Okay, gipasung-ay niya ang bata kang Hagar og iyang gipalakaw. Unya milakaw si Hagar og naglatagaw sa kamingawan sa Beersheba. Sa nahutdan na siyag tubig, gibiyaan niya ang bata ubos sa usa ka sampinit. Og milingkod siya sa dapit nga may mga 100 ka metros ang gilayon gikan sa bata. Oh. Miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ako makaako pagsud-ong nga mamatay ang bata. Unya samtang naglingkod siya didto, mihilak ang bata. Mihilak ang bata. Nadungog sa Dios ang hilak sa bata ug gikan sa langit ang anghel sa Dios misulti kang Hagar. Hagar, nganong naguol ka man? Ayaw ka hadlok, nabati sa Dios ang hilak sa bata. Kuya, grabihan, no? Kaysa una, maka-encounter yun sila ba? Ganyo, ang anghel, misulti kang Hagar. No? Wow. Kalami, bagod ani, no? Okay, verse 18. Tindog. Ingon ang anghel. Tindog, lakaw, kugusa siya o pahiluma. Himuon kong dakong nasod ang iyang mga kaliwat. Verse 19. Oh, verse 19 na ta. Unya, mipakita sa Dios, gipakita sa Dios kang Hagar ang usa ka atabay, no, or kanang balon. Di ba? Atabay is balon, no, kanang may tubig. Miadto siya sa atabay o gipuno niyag tubig ang sudlanan. O sige, balon lagi ni. O gipainom niya ang bata. Naguban ang Dios sa bata hangtod nga midako siya. Nagpuyo siya sa kamingawan sa paran og nahimo siyang usa ka batid nga mangangayam or hunter, no? Mangangayam. Nagpili ang iyang inahan og usa ka Ehiptohanon nga iyang mapangasawa. Ehiptohanon nga iyang pangasawunon. Yang mama ang nagpili. Buya-buya siguro, no? Maraging ana, no? Okay, so 22. Niadtong panahona si Abimelech uban ni Pikol ang general sa iyang mga kasundaluhan. Miadto kang Abraham. Og miingon siya kang Abraham. Ang Dios nagauban kanimo sa tanan nga imong gibuhat. Busa panumpa dinhi sa atubangan sa Dios nga ako o ang akong mga anak o ang akong mga kaliwat dili nimo limbungan. Nagmatinud-anon ako kanimo, busa ipanumpa nga ikaw magmatinud-anon usab kanako og niining yuta nga imong gipuy-an. So, gusto sa hari nga si Abraham manumpa, no, nga magmatinud-anon siya, dili manikas o dili manglimbong. Bitaw, tama po kay di ba ang maong lugar gikan kang Abimelech nagihatag kang Abraham, no? Okay, so verse 24. Hapit ta tama humanigson. Mingon si Abraham, ipanumpa ko. Si Abraham misumbong kang Abimelech bahin sa usa ka atabay nga giilog sa mga sulugoon ni Abimelech. Okay, sa 26. Si Abimelech mingon, wala ako mahibalukon kinsay nagbuhat niini. Wala mo ako sultihi bahin niini. Karon pa ako makadungog niini. 27. Unya gihatagan ni Abraham si Abimelech og mga karnero og mga baka og unya naghimo silag kasabutan. Mikuha si Abraham og 7 ka buok nating karnero nga bayi gikan sa iyang panon. Unya nangutana kaniya si Abimelech, nganong gihimo mo man kini? Si Abraham mitubag, dawata kining 7 ka buok nating karnero nga bayi. Sa pagdawat mo niini, imong gipasabot nga ako ang nagkalot niining atabaya ug busa gitawag og Beersheba ang maong dapit kay didto man sila nagpanumpaay. Okay, verse 32. Tapos mahimo nila ang kasabutan didto sa Beersheba si Abimelech og si Pikol na mauli sa yuta sa mga Filistihanon.
Unya, nagtanom si Abraham og kahoyng tamarisko didto sa Bersiba og iyang gisimba si Yahweh, ang walay katapusang Dios. Mipuyo si Abraham didto sa yuta sa mga Filistihanon sa dugayng panahon. Amen. So mga igsoon, diha nahuman ang chapter 21. So kitan-an, oy, murag lami siguro tong humanon ang 22 kay murag mubo ra pod siya, no? So, okay, so atong padayonon chapter 22. Okay. So, unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham o gitawag siya. Abraham, og si Abraham mitubag, ania ako. Okay. Miingon ang Dios. Dad-a si Isaac og ang bugtong mong anak nga imong gihigugma og lakaw ngadto sa yuta sa Moriah. Ihalad siya pinaagi sa pagsunod kaniya. Pagsunog. Sorry. Ingon ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Kuyo kayo, no? Mando ba? Isunog. Okay. Busa sayo sa kapagkabuntag, nangahoy si Abraham alang sa halad. Gisangunan niya ang iyang asno og gipakuyog niya si Isaac og ang duha niya kaulipon. Mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Sa ikatulong adlaw na layo pa si Abraham, nakita niya ang dapit. Unya giingnan niya ang iyang mga ulipon. Pabilin kamo dinhi uban sa asno. Kami ni Isaac moadto didto aron pagsimba og mubalik ra unya kami nganhi. Okay, verse 6. Si Isaac maoy gipadala ni Abraham sa sugnod alang sa halad og siya maoy nagdala sa kutsilyo og sa kalayo. Unya mipadayon silang duha. Wala madugay miingon si Isaac, "Tay." Si Abraham mitubag, "Unsa man anak?" Nangutana si Isaac. "Ania ang kalayo og sugnod, apan hain man ang ihalad nga nating karniro." Nangutana siya, no? Bitaw, kita ramang duha, wala man tay halad nga karniro, no? Wala man tay dalang karniro. Verse 8, si Abraham mitubag, "Anak, ang Dios maoy muhatag kanato og halad." Og mipadayon sila sa paglakaw. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kanila sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Gigapos niya ang iyang anak og gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo na unta niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. To the rescue na. Dayon, no? Kay patyo no, naunta niya si Isaac para ihalad. So ang anghel sa Ginoo ming ingon, "Abraham, Abraham," mitubag siya. "Ania ako." 12. Ayaw unsa ang bata, miingon ang anghel. "Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios kay wala mo man ihikay kanako ang imong bugtong anak." Di ba? Kanang isa ra gud tinuod niya nga anak si Isaac ra baya. Kay ang usa kay kuan man to kay Hagar, no? 13. Mitanaw si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnerong laking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka sampinit. Gikuha niya kini o gihalad pinaagi sa pagsunog ili sa iyang anak. So ang ilang paghalad sa una dapat sunugon gyud, no? Kay di ba ang incense insenso ba ang aso nga mo imo paingon didto sa langit. Okay, 14. Ginganlan ni Abraham kadtong dapita og ang Ginoo maoy naghatag. Or sa English pa, God provides, no? Okay, hangtod karon mga adlaw, usab. Hangtod karong mga adlawan nag-ingon ang mga tawo. Didto sa bukid sa Ginoo ang Ginoo maghatag or ang Ginoo naghatag. Okay, so verse 15.
Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo kay gihimo mo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway. 18. Og mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo manggituman ang gisugo ko kanimo. Si Abraham mibalik sa iyang mga sulugoon og nagkuyog sila pagpauli sa Beersheba ug didto sila mupuyo. Okay, so verse 20. Unya, wala madugay, nakabalita si Abraham nga nanganak si Milka, ang asawa ni Nahor nga iyang igsuon. Si Uz ang panganay. Si Boaz, igsuon niya, si Kemuel, amahan ni Aram. Si Kased, si Hasu, si Pildas, si Jedlaf, og si Bituel. Si Bituel mo amahan ni Rebeka. Kini silang 8 mga anak ni Milka kang Nahor nga igsuon ni Abraham. Ang laing asawa ni Nahor nga si Reuma nanganak kang Teba, Gaham, Taas og kang Maaka. Yung mga pangalan, no? May pa siya Taas. Diba ang Taas ito kay Taas. Bitaw igsoon. Salamat kay sa imong pagpadayon og tan-aw, and I hope and pray nga gipanalanginan ka sa Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong. Dili ta undang sa pagbasa sa iyang pulong kay iyang pulong atong kalanon sa matag adlaw. So igsoon, salamat kaayo sa imong pagpadayon og tan-aw ug pagpaminaw, og I declare blessings para kanimo karong tuiga 2025. Ang panalangin sa Ginoo maga-overflow sa matag usa kaninyo. Igsoon tuohi nga ang Dios nato mao gyud mag-provide, no, sama sa giingon ni Abraham. Ang Ginoo mo ay naghatag ug dili gyud na siya bakak, no, kay nakita na experience ni Abraham ato pong tuuhan nga kita mismo karon nga year 2025 ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. God bless mga igsoon.